Niabot og pipila ka oras una pa na rescue ang mga pasahero sa nalunod nga barkong MV Maharlika 2. Si Sarah Andil, pasahero sa barko ug taga Cotabato City, nibutyag nga ang kapitan sa barko nagpadala og distress call alas 2 sa hapon niadtong Sabado apan na rescue sila alas 10 na sa gabii. Matod ni Kapitan Joseph Coime, Deputy District Commander sa Philippine Coast Guard Northern Mindanao, nga wala sila dayon nakaresponde tungod kay mga gagmayng sakayan lang ang anaa kanila og dili kini kasugakod sa dagkong bawod ug kakusog sa hangin ni adtong adlaw. Ang MV Maharlika 2 nakasinati og steering problem ug dagkong bawod ug kakusog nga hangin samtang naglawig sa kadagatan sa Southern Leyte. Tulo ka mga tawo ang namatay sa insidente samtang 120 ka mga tawo ang na-rescue kagahapon. Gisuta karon sa mga otoridad kung pila gyud ang sakay sa maong barko.